Hey bro, what's up bro? Well, Brother. kumusta life? Oh, okay naman. Dito, uy, bro. Ano yung problema? Ano yung problema to bro? Apil na ako geng bro. Sheesh! Kibaw ba ka? Ha? Pagto, ipag-aksod na ko. Pak! Apil din ko. Kusgan ki bro. Uy, wow, congrats bro. Unsa man imong sudlan? Wow, kapalo bro. Pero first step, gibuhat na ako bro. Blindfold ko bro. Sakto na bro. Muna first step unsa man pagsud se Geng. Hey. Sakit, gani-gani ako lubot ron bro. Uy. Lubot. Nalubot pa ah. Sa paa man na bro. Dili mo na, og musod kay Geng bro. Dapat sa paa, dili sa lubot. Ha? Ang sunod na to bro kay ipatuwad ko bro. Paano ko sa lamisa? Sigun kay iupo kong short. Pagpahuman bro. Mau na to bro. Wala bro. Nagkangbang ka bro. Parang neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Cellphone ko ba? Balik doon! Boss, kasi na mo yung cellphone ko para. Ka boss. Boss, lubok mo ba boss? Mapalit ka boss? Lapatay nun sa di ka boss. Boss, pwede, less than, city ako lubos. Boss.